For today's video mga kapabri, manguha taog rambutan. Kuyo gimini inday mga kapabri. So siya ang akong hagdanan karong adlaw. O diba? Purya biyag dako kang kabo matuntungan ra. Klaro na kay ni ba kini kay naaman siya sa ubo. So nignaog na ko ani, igo-igo pod hurot na gyud pod ang rambutan. Wala na gyud mabilin para ako Saon man nga nalihian man tag unggoy ani mga kapabri. Awan ay basig na pinik. Wala lagi na pinik. Okay naman ang pinik lai. Subagol. Kat. Likod mana kini sama ka. Bila. Yan. Ada nang kalulon. Buka. Ako kay gumagawa ka pabri. Ito ka dan. Saladay. Guys, sila day.
Kay daghan naman tag nakuha, siyempre munaog na puta ay kay bagar kay tag na mga kapobre o magdugay pagitaring punuan na. Bitaw oy, o kinsa na itong naay kuan diha, kanang magpasaka diha o kanang Tower ba no? mga kakahuyan or unsa pa diha. Kay nomdom ako sa kong pagnaog, oy nga sa una mga mig santol dili ni man ang hid sa akong lola ba. Sus inignaog dili na ko kanaog kay naa siya naghulat sa punuan. Nagdalag silhig nga tukog. Kaday. Kaday, kan agi day. Kaday. Kaday. Nah. Thank you for watching.